Sa Glan, Sarangani Province, unang higayon nga nagpakita ang mga rough-tooth dolphin sa protected area sa Sarangani Bay kagahapon. Samtang usa ka barge sa Batangas ang girespondihan sa Philippine Coast Guard dihang naunlod. Ug usa ka lalaki sa Florida, gibida ang iyang gamayng sakinan nga gitawag niyang blue-collar limousine. Si Jai Ramundez sa report. Natala ang pinakaunang sighting sa rough-tooth dolphin sa Sarangani Bay Protected Seascape sa Glan, Sarangani Province kagahapon. Tumala sa Protected Area Management Office Kunpamu, mabot sa 10-12 sa maong marine mammal ang nakit ang nagakaon ug nukos. Daggo ang maong mga dolphin nga sagad makita sa Western Pacific hangtod sa Mediterranean. Kaya nilang mudako hangtod 2.5 meters nga gitasun ug mutimbang ug hangtod 150 kilograms. Samtang girespondehan sa Philippine Coast Guard kun PCG kagahapon sa buntag ang usa ka barge nga naunlod sa kadagatang sakop sa Barangay Wawa na Sugbo, Batangas. Gilayong giluwas ang 17 ka mga crew sa barge, lakip na ang kapitan. Sumala sa kapitan sa barge, gipanag-iyahan kini sa Marine Vest Company nga nakabase sa Surigao del Sur. Gikan sila sa Subic, Zambales niadtong Oktubre 9, karga ang 1,000 metric tons sa balas ug padulong sa pantalan sa Nasugbo, Batangas. Engine trouble ang nahimong hinungdan sa ilang pagkaunlod ug dakusab ang balud sa kadagatan niadtong Tungura. Ginasuta na sab sa PCG kung doon na ba'y posibleng oil spill sa maong panghitabo. Nasod Estados Unidos, usa ka lalaki ang gikalingawan sa Clearwater, Florida, human naghimo kini og improvised nga sakyanan nga gitawag niini og blue collar limousine. Gama kini sa mop bucket, leaf blower og payong diin apat-pasab ang daga niini. Gidayeg sab ang maong lalaki tungod sa iyang gipakitang pagka-resourceful og creative. Jai Ramundez para sa bayan.